Salamat kadrupag June 14 mga report. Nagato sa tugtag na 23 minutos na nakalamay sa alas 8. Upat sa mga balita gikan sa lungsod sa Asturias. Arita sa dugang pa mga balita mga katropa ni Trisi ka mga sugarol. Sa Swertres mga igsuon. Napusasan mga kaigsunan pagaway swerte ng kalakihan. Italia sa report sa Rodato gini pinagi sa pagpamati ni katropang Benjitalis. Live report. Moabot sa 13 ka mga tao ang basasan sa usa ka semana nga operasyon sa kabulusan sa probinsya sa Sugbo din ang sinini pulos mga aser samtang anuha gayong mga koordinator tulo ang basasan niadto adlaw nga Biyernes Hunyo 26 dito sa Dagbay sa Danao nga mao sila si Jose 42 anyos, Mia 37 anyos og Ponciano 72 anyos nga taga-barangay Masaba Dagben gihapon sa Danao sa Dagben sa Talisay upat ka mga aser ang nabasasan sa mga naglahi nga oras sa pagpangdakop sa illegal gihapon nga Swertres. Ang mga nabasasan mao sila si Cynthia 26 anyos taga-barangay Dumlog, Edgar 31 anyos nga taga-barangay Tabunok, Jim 25 anyos nga taga-barangay Biasong og usa ka Junjun nga higuragidada nga taga Palmview Village Barangay Taburoca sa Dagbes Talisay. Samtang dito sa lungsod sa Liloan, unom ang nabutasan nga mga aser sa lahing hugna gihapon sa pagpangdako pa. Ang mga nabutasan mao sila si Maning Osaka senior citizen, Victoria og Lisa pulo 5 edad nga taga Barangay Hubay, Elsa og Mario 55 anyos nga og ingon si Grace hinggo na gidada nga pulos taga barangay Katarman sa lungsod sa Liloan. Ang tanan nga mga nangadagpan pulos nagawan kini og mga paraphernalia sa pag-issue og numero sa illegal nga Swertres. Iyon man mga kwarta nga ilang kita nga tunasab sa mga nangustak ngadto na kanila. Ang tanang way nabagita nga mga dokumento atol sa pagpangutanan kanila sa gihimong pagpanakop kanunay na pahimangno ang kapulisan nga way problema ang pagtaya basta ang tulusab sa legal nga mooy gihatagan o pagtugot sa gobyerno. Ang Philippine Charter Services Office kung PCSO dugar na bahibaw sa probinsya sa Sugbo nga tibong probinsya ang gilagitagan o kinikitungod maulang ang King Dragon Gaming and Amusement Corporation nga mo'y operate sa kining legal nga Swertres. Ang mga nagadagpan pasakay kinog kaso kalabasan sa RA 9287 o kalabasan sa illegal gambling o subay usab sa illegal numbers game o illegal nga sugal sa Swertres. Mga balita nga nahipos sa probinsya sa Sugbo, katropa ay makalimot gihapon sa magaplas kanunay sa Santone Herbal Oil. Magkatabang kini matag adlaw nga tanan. Hinimo sa Yasto Health Incorporated mapalit sa pamasyag botika sa inyong lugar. Alam sa Rekyosang Pilipino para sa Pilipinas yung katropa, Benji Talisik, X7 News. XFM. Zantone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.